guys, mo ni manggahan ni mama ang gahan ni Mader. Mo ni manggahan ni Mader. Mo ni diri ang manggahan ni mama. Kami karon diri sa Barangay ni Murcia, matanaw mo ni manggahan ni mama guys. Soroy mi diri. Soroy pag may time. Diyan ang gikoral. Ha? Manok? Baka ni Mother. Saan ang gikoral ma? Saan ang gikoral dia? Ang bugmog mo ni mo, ano man sa magbuhat og manok, magbuhat og ilang mga piso. Kana ihang payag-payag. Kaya kuno ang atok ni anak. Kanang net, nako may pa na manok sa hindi makapano. Kinsa nang balay dia? Iba na ang nagtuloy. Iba na ang nagtuloy. Ay, buyindi.